Halo mga payuki at ragid akong naon naman igi ba himo sa kuha kong among nga lalaki. No? Ulat sa nalimot ko. Kani yang ipahimo, yang ipataod sa ipataod sa kuha. Yung sa taas. Yung internet ni sa taas. Ano ko nalimot mo ko. Sabi na wala mo palisun-lisun ko sa video gid yung ko kumang lingkod. Ano mga pay, gakiat ra ko. Gakiat ra gyud akong naong no nya na pamili ko trabaho. Ini ipataod pa man dai mga wirings no. So electrician ko karon. Ipataod pa yung utang. Aw, kabayo. Palitan na ng wiring kay. Dami, hala. Kriting pagkabunda ka. May na lang daghang kuan tabon. Hindi ko kaguhot ni. Yan.